Karong adlaw mga bay, adlaw nga Domingo mo pay pagbaba na to dinhi gikan ta sa ato ang provincial capital. Tungod kay ato ang gi-cover ang paghatag og hinabang sa mga biktima sa linog dinhi sa Davao del Sur gikan sa gobyerno sa Tagum City. Mga I think alas 9 no naabot or wala ra mga alas 8 sa buntag gaganina naabot sa Kapitolyo si Tagum City Mayor Alan Lopez Relion. Kauban ni Tagum City Mayor Relion ang iyahang Vice Mayor si Vice Mayor Eva Lorraine Estabilio og ang 5 ka mga konsehales sa syudad sa Tagum na si Macario Bermudez, Esther Angoy, Joel Kaasi, Joseph Cabrera, si Ray Cyril Alba og napod ay ilang mga taga City Hall dito sa Tagum, no? Mga nagkanday ang mga opisina ang giuban ni Mayor Relion dinhi sa atong probinsya sa Davao del Sur. Oh, good news. Tiyaw mo na 3 ka truck ang dala. 3 ka mga dagkong trucks mga bay ang dala ni Mayor Relion sa Tagum nga dunay mga karga nga mga relief goods. Dito'y mga bugas, mga dilata, mga noodles, mga kape, mga gatas, tubig, o na ay mga trapal. Perting daghana, kung masulti perting daghana to, dako kayong tabang, no? Alang sa mga biktima din sa sunod-sunod na pagtayog din sa itong probinsya sa Davao del Sur. Anak kanindot pag yun ang mga igala kay daghan man kay sila nagkonboy, sila pag yun mo mismo ang no, ang mga nagdiskarga sa ilang mga gipang dala nga hinabang. Napo diya nga itong mga taga-PDR, diba? Sa pagpanguna ni Sir Christopher Tan, mga sakop niya, initabang. Pero nitabang yun ang mga taga-Tagum. Sila mismo, dagang kay sila dito, mga batanon, mga empleyado sa City Government of Tagum, anitabang sa pagdiskarga sa ilang mga dala. So, mapasalamaton kayo kita ni anak mga suking tigpaminaw. Balik na mga igala, kinigyapon ninyong Yanong magsisibya sa radyo din sa Charm Radio, Mike Nakwa. Mike Nakwa sa Ronda Provincia. Salamat kayo Tagum City Government City Government of Tagum sa pagpanguna ni Mayor Alan Lopez Relion. Sa inyo ang gihatod niya mga relief goods. Karon sa Kapitolyo, mga suking tigpaminaw, dito nila diskarga. Sa Tabliso Gym, likod sa Kapitolyo, mga bay, kundi dinha nato likom ang mga hinabang. Dinata nagaripak para ipang-distribute sa mga apektado nga mga areas. Ay sa gihimo nga pagpanubay sa DSWD gipasa dito kang Governor Dodo Cagas ang mga lugar sa Davao del Sur nga grabe nga naapektuhan ato paglinog naa dito sa list no sa DSWD sa ilahang pag-imbestiga o pagsubay ba
Ang napiktuhan gyud ang Magsaysay, Bansalan, Matanao ug ang Digos. Unang upat, naman ang Agunoy pero dili kayo. Ang nagrabihan gyud ang daghag mga damages isang lungsod sa Magsaysay, lungsod sa Bansalan, lungsod sa Matanao, ay gamay sa Agunoy ug ang Digos labi na diha sa may bandera Balabag. Gamay sa Santa Cruz pero gamay lang. Nay sa Kiblawan pero dili kayo, dili pareha gyud sa Magsaysay, Bansalan ug Matanao nga mo'y nagrabihan. Una ko napansin ninyo sa to ang mga news post sa ako personal Facebook account na Michael Nakwa, sa Provincial Information Office Dabsur account. Ang makita ninyo, di ba, ang ginahatdan og mga relief goods, tubig, banig, habol, trapal. Mo ang mga barangay diya sa Magsaysay, Aperbala, Maibo, Malungon, Takol, uban pa nga mga barangay. Kay na din na ang grabe nga napiktuhan yun, halos wa na yun sila yung mga balay, no, na pa yung mga landslide. Napansin ninyo kay maunay nasa report sa DSWD. Sila may nag-check kung asa gyud ang pinaka mas nagrabihan. Mo na nga dito gyud sila ang gibanatan og hatag sa hinabang kay sila gitong mas labaw o mas labing nang hinahanglan. And the second one is ang Bansalan, no? Makita usab ninyo sa to ang mga post, sa to ang mga news kay isa man kita na nag-cover, no, uban sa mga kaubanan, isa po sa mga nag-cover sa mga lugar o sa mga pang-distribute sa mga relief goods. Tungod kay sa as per advice ni Governor Dudo Cagas, nangunag yun si Congresswoman Didi Cagas ug Vice Governor Mark uban ng Provincial and Social Welfare Development Office ni Ma'am Gelano, ang PDRRMO ni Sir Tupingtan, nanguna sa pang-distribute sa mga relief goods gikan sa Kapitolyo, gikan sa mga donors. Padulong dito sa mga lugar nga doon ay mga bakwit. Atong klarohon ay mga lista-lista. Ano na mga lista-lista? Ang purpose ay mga lista, doon ay mga lugar nga doon ay mga bakwit. Nga dapat naamoy lista, but pasabot, bakwit ka. But pasabot, apil ka sa ni bakwit. Kay og hatag tanan, adili matagaan tanan. Kadako ba naman anang Magsaysay? Kadako ba naman anang Bansalan? Sa kadako ba naman sa Digos o sa Matanao? Mahatagan nimo sa usa lamang ka PSWD, PDRRMC, mahatagan nimo tanan, dili oy. Dili tanan. Pero ang gipanigurado gyud sa provincial government nya tanang mga donors, tanang mga hinabang mapunta na sa tanang mga nanginahanglan. Na-estudyohan karon kay ang pabahay ba, no? Kung saan na lang tong naagyoy fault line ang ilahang lugar o lisod po kayo, no? Kung saan na lang tong mga nangahagba gyud ang mga balay, di mapud pwede perminti na lang mo mag-tent diha. Nyawa na linog. Oh. Muna gyud na huna karon ni Governor Dudo Cagas nga ang pabahay, no? Of course, ataba sa DSWD. And then, mo na yung rason kung ano yung mga lista, ha? Para masabtan ninyo. Kaya kung pag-ana, dito asa man ang area na to ron. Dito ta, say for example, sa Aperbala. Pila man kabuok ang kuan. Ining mga bakwit dito. O mo ni 200, 300 kabuok. O mo ni atong balik-balikan dito. Isakay sa truck, ripaki diag 300 kabuok. Na may mga nagripak, may mga volunteers. Ipasalamatan ni Governor Dudo Cagas sa mga volunteers. Dala dito, diskarga. Karga niya, diskarga dito sa kuan. Sa lugar. Muna, mga sukintig paminaw. Gusto na itong i-emphasize sa inyo, ha, nga Sabado, Domingo,
walay pahuway ang atong gobyerno sa pag-distribute. Okay? Kay nasayod ang Kapitolyo nga daghan karon ang mga gipanggutom. Daghan karon ang nagkinahanglag pagkaon, nagkinahanglan og tubig. Mo na nga walay pahuway gid karon sa tinud-anay lang. Walay naamang gid na mga pagduda, labi na ng mga taga-pikas diha. Walay laing trabaho, way nahimo, sige lang panaway, sige lang pangatake, ipasagdan na to na sila. Basta kay sa Kapitolyo, tinud-anay, walay kanang hunahuna ninyo diha nga unsa hukus-hukus, usa ba diha, wala na. Tabang riyo na diha. Niripakay, tamang sa ginhawa, magabinan, magkadlaw na pag niripakay. Distribute na po pagkaugma, magabinan na po. Kaya pila ka buok barangay ang hatagan niya, balikason pag yun sa uban, pwede paita. Si Congresswoman Didi Caga, si Ma'am Gigi Lano, kapila nagibalikas na. Ibalikas sa mga tao, di po kasabot ng uban manggod. Kita tanan na linugan. Kita tanan wa na matulog sa balay. Kita tanan nagtent na sa gawas. Kaya para makontrol, para tanan matagan tong unahon jud tong mas labaw nga nanginahanglan katong na makwit. Kung ikaw wala ka ni bakwit, di ara kasi mong tukaran sa inyong balay, kay mahadlo ka basig maunsa, pero wala man na unsa, ayaw na lang pangayo. Kaysa ikaw may matagaan niya katong ni bakwit, kay wa na kapuyan, wa na hinuon. Diba? Gikontrol na, gipangitaan yun nagparaan or pamaagi nga sureball ba? Nga dito gyud sa pinaka-luoy, pinaka-apektado. Oga, ito o mampunta mga higala nga nakasabot po na itong mga kaigsuunan, ana, no? Again, ang Kapitolyo, gipanigurado nga ang tabang ani makasustain kita hangtod sa katapusang gutlo nining atong sugilanon.